Maayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Nanukad kita karon diri sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Karkar. Sa mga balita, suod lang sa usa ka gatos ka adlaw nga naglingkod isip gobernador si Governor Pam Baricuatro. Gipamatud-an sa mga doktor ug mga pasyente nga aduna nay dakong kausaban ug kalambuan sa mga serbisyo sa Provincial ug District Hospital sa lalawigan sa Sugbo. Adunay report si Yani Almunia. Sa Barili District Hospital, gipamatud-an sa ilang Chief of Hospital Maria Teresa Malazarte ang dako nga kalambuan sa ilang mga serbisyo. Ang mga hospital employees ug mga pasyente, dako ang ilang pasalamat ni Governor Pam Baricuatro sa tinud-anay nga pangserbisyo. Sa administrasyon ni Governor Pam Baricuatro, giatiman ang mga provincial ug district hospital sa lalawigan sa Sugbo. Ang Barili District Hospital adunay moderno nga delivery room sa mga inahan nga mga anak, adunay bagong X-ray machine, ECG machines ug bagong dental chairs nga adunay X-ray unit. Ang kalambuan sa serbisyong medikal sa mga ospital nga giduma sa Kapitolyo nagpamatuod na sincero ang serbisyo ni Governor Pam Baricuatro. Saad nga gituman sa gobernador, sud lang sa iyang unang 100 days sa serbisyo. Dako kaayo ang improvement. No? Makita man gyud katong uban nga very familiar with the hospital, nga mo sila sa hospital, nga makita gyud sila sa very big difference. Mo na gyud, wow, lahi na gyud kaayo ang hospital. No, so we are happy nga makakuha mi inana nga feedback. O magpasalamat gyud ko dako kang Governor Pam Baricuatro and also si Dr. Nikki kay gisuportahan jud ang Barili District Hospital. Balita may labot ang Sugbo. Liani Almonia, Sugbo News. Saad ni Governor Pam Baricuatro atol sa kampanya sa niaging eleksyon, iyang natuman sud lang sa 100 days isip bag-ong gobernador. Adunay report si Rebecca Ortiz nga nanukad sa Isidro Quintanar Memorial Hospital sa lungsod sa Argao. For 100 days ni Governor Pam, dagantang mga kayamanan nga naabot diri sama sa ECG nato, sa ward o sa ER nga bag-o nga karon pa ko kita kay na mga monitor. And then atong mga sa OPD nato na nakoy aircon, dako jud kay tabang nga makaserbisyo ta og dili kayo nga ingon nga daghag bagulbol sa mga nagtungod og pasyente nga maka-deliver kita og sakto dayon nga dali ra kayo. Salamat kayo Gob og sa tanan nga mga empleyado sa Kapitolyo ug sa iyang consultant nga si Doc Nikki og sa ato ang Provincial Health Board si Doc Stanley, Chairman. Salamat kayo nga na tagaan jud og importansya ang health diri sa probinsya sa Sugbo. Gipahibaw sa Isidro Quintanar Memorial Hospital, Chief of Hospital Dr. Eric Giruzaga nga mudawat na sila og libreng serbisyo sa ibot sa ngipin. Sa pagkakaron, apli ang ilang serbisyo sa dental clinic matag Lunes hangtod Biyernes sa Isidro Quintanar Memorial Hospital. Gipamatud-an ni Dr. Eric Giruzaga ang dakong kausaban og kalambuan sa hospital sa Argao ubo sa administrasyon ni Governor Pam Baricuatro. Adunay bagong X-ray machine, ECG ug uban pa nga mga medical equipments. Gihinay-hinayan na usab ang pagpanindot sa mga pasilidad aron hamugaway ang serbisyo sa mga pasyente. Balita may labot ang Sugbo. Rebecca Ortiz, Sugbo News. At tangi ang uban pang mga kasayuran ug mga balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Sugboanon manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Monching Auxlero, maayong gabi.